Tutok pakatok sa udto doyog ta sa pagpaminaw sa gihapon diri mga kabisyo, my love so sweet manukad sa tuang paglanog-lanog og pabati ta nato karong mga orasa no. Ala sige. O kumusta ni uban kanato diha karon nga nagpanukad sa ilahang kaugalingon sa pagpaminaw, especially katong uban kanato nang abusog na sa ilahang tagsa-tagsang kaugalingon sa pag paniudto. O hala sige, kumbati ta ninyo mga kabisyo, my love so sweet ha. Inaot nga okay pa mo diha sa all right, and padayon ta sa pagpalagsik pagpalikon sa tuang kalawasan ilabi na sa pag tumar sa tuang mga produkto diri sa Calabo. Okay, Calabo Plus Herbal Supplement mga kabisyo, my love so sweet. Alas 12:17 na kining oras gatong kanato sa Jesser Marketing ang tigama og tigapudapod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katol-katol sa panit, pinaakan sa mananap og kagid-kagid, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon, mupatay sa kuto ug lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpigot ang ilong tungod sa sipon, ug alang sa kabuyoon ug dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang pamina ug haplase sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil, ang kahibulungang haplas. Okay, sa pagkaligo isabon ang Calabo Plus Herbal Soap kagid-kagid og pilas, wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, duyog taog padayon sa tuang panaguban kanato karong mga orasa. Live gyapon ta sa tuang Facebook page diri sa DJ Mike Kiling nga Facebook page mga kabisyo, my love so sweet. Likewise diri sa Katok Confession nga Facebook page and Calabo Herbal Product Jesser Marketing nga Facebook page. Pwede mo mag-order once again gihapon diha. Okay, sa mga produkto nato diri sa Calabo. Okay, pili lang mo. Lolo Baba, gani, diri pili lang mo Calabo Plus with mangosteen, Calabo Plus Capsule, Calabo Plus Liniment Oil, Calabo Plus Premium Rub, Calabo Plus Herbal Soap, Angelic Relaxing Roll, Angelic C with Sodium Ascorbate, vitamin C na siya, Calabo Plus with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Karisma Beauty Soap o Karisma Kojic Soap. So muna siya ito ang mga produkto diri sa Calabo So pili lang mo anya diya. Manukad kita niya na po ang ato ang Katok Confession laing kaagi ang atong atagag pagtagad mga kabisyo, my love so sweet. So palihog ko sa pagpabati. Okay, so unsay mahatag niyong reaksyon kabahin sa ato ang confession karon. My partner is addicted to porn. Addicted daw siya, lulubaba. Ipalihab niya kung maumangganya niyo. Sige atong tanawon nga nung why nga no bakit ni siya addicted. Sige daw. Call me Erica, taga Davao ko. Naan ako duha ka anak sa ko ang partner na si Kian, 7 years old, og wala pa mi plano magpakasal. So diretso na lang nako ang akong problema sa ko ang partner. Adik magud kay siya og mga porn videos and malas lang nako kay kalaban kay nako ang lalaki nga ingon ani. Gi-antos-antos lang jud nako siya tungod sa akong anak. Naman mi PC og sa among PC og sa phone na siya gapangita og lingaw. Wala siya kabalo nga ginalak naman unta nako ang mga settings para dili siya ka-open kay medyo wala naman siya alam. Mukuri-kuri kay ignorante or ignorantihon pud ni siya. Nag-download sad ko og K9 web protection pero saon taman. Tuwa man guys Facebook. Makapangita gyapon jay paagi jay. Pero kanyo maglagot mo pud siya niya. Kanyo murag di gina siya mapugngan niya mo gyud no. Makasulti lamig natural pero di gina siya maayo gud. Kumbot na naon bitaw mga kabisyo no. Kaya of course di ganyan mo ganyahan no. Onya tapos tapoy mga kalambigitan bitaw nga Kristohanon kabisyo nga dili gid daw niya siya makatura tawag na kining dili gid na siya inuyunyan gyud no. So mo niya nga pero unsaon taman nga ato ang pagkamahuyangon man gud sa mong pagkalalaki nga matintal magid man niya. Naisahan yapon ko niya
Diha man jud siya makatan-aw pag patulugon lang mi niya. Diha pa na siya magsugod og kuri-kuri sa PC. Wala nun siya ma-save na videos kay ako man jung i-delete. So magsigilan di ay na siya og search sa Facebook og mga hot girls, virgin girls and so on. Makaluya naman oy. Pati gani karon apektado nga mo ang sex life kay wala na ko gana sa iyaha. Wala man ko nangita og lain, wala lang jud ko ganahin na tungod sa iyahang binuhatan. Dili na ko malipayon. Sa tinuod lang medyo wala man sa jud ko gipagpalaan og dakong tits. Mao na akong makitaan sa history usahay kay mga image mga girls nga dagko kaayog mga tits. Unsaon ako na karon? Dili man jud ko ganahan og lalaki nga ingani og batasan. Maka-insulto sa akong part og ludon sad ko niya. Kay feeling na ko every time nga magginabasay mi. Dili siguro ako ang iyahang gina-imagine. Mao man pud ay nang luod ay sa lulubaba. Dapat siya gid ang imagine nun. O siya ang pag-imagine mo piyong man ang mata. Patabang na siya kung si angay niyang buhaton. Gusto pod na ako mawalaan. O dili po ko gusto nga mawadaan o amahan ang akong mga anak kay happy family man mi. Buyag og kabalo ko nga loyal man jud siya sa amo. As in wala siya lain jud. Kana ra jud akong problema sa iyaha og please kung naay nakabalo og lain na web protection nga pati sa FB dili siya ka-open, please tabangin na lang ko. Tudloy ko mga madlang people. Okay, salamat sa pagbasa. Ug diri na lang ko to full-time mommy manggod ko. Salamat kaayo and God bless. Alright, so mo ko to yahang kaagi problema lulubabang yahang bana hilig og porn. Kami mga lalaki, no, niagi magitanan tuod ni ana. Nakakita naman gid tuod ni ana, mga kabisyo. Makasulti gid tuod mi nga malingaw gid mi ana, no. Nalang gid puy uban, especially kung lihit bitaw kaayo ang mismong kabaw na ka. Diyan na lang gid tuod magparaos sa ilahang gibating kagilok, no. So mo na ang uban maadik na lang pud usab, pero better bitaw sultian ta mga kabisyo. Kini di ang pag sarili sa imong kaugalingon. Daghan di kay ni siya og mga disadvantages. Daghan kaayong pagpugong sa imong mga plano og dili jud ka mo asenso sa kinabuhi kung gani sige ka og batil diha. Sige ka og batil nga wala halos adlaw-adlaw na lang. Di ay matud pa sa mga financial expert mga kabisyo, no. Kay mawad-an na og focus ang imuhang utok. Kay diha na sa mga maotganong mga imahe, maotganong mga videos ang imuhang nahuna nakasentro. So dapat di ay mag-cultivate ka og positive outlook sa imong kinabuhi. Like for example, kung gusto ka og maayong panglantaw sa maabot, maayong kahimtang, di ba? Na ay financial freedom. Dapat minus-minusan gid nimo pero dili gina siya yung tanto mawala gid tuod mother. Dili gina nimo pugngan kining uban kanamo nga ganig mutan-og mga ingana mga porn. Pero dapat yun na siyang pagawadon, no? Sama magud na siya sigarilyo, lisod kayo, iwasan og lisod kayo buhian, labaw na ako na habit na gid nimo. Pero tama bitaw pud sa dapat maayo gid nga likayan og undangon gid tuod na siya kay tungod dili na siya malamon og dili po na siya kinauyunan, no? Kung sa Kristohanong bahin kabisyo my loves kay tungod nasayod ta nga dili gid motugot og dili gid ganahan ng ato ang Ginoong Kristo ni ana, no? Sa Ginoong Jehova nga sa nganang paghihang dapat hinlo ang atong pagkatao mga tubang sa iyaha puhon sa atong pagpanaw. Okay, mo lista gina diha sa imuhang mga kaso sa imuhang mga ginakabuangan, di ba? So dapat tawagan ni kining imuhang balaunon, ibalaan nimo imuhang kaugalingon ba kumbaga. Kaya nga tong lawas usa ka templo. So dapat hinlo, walay hugaw,
kabisyo kung nasipyat man hinluan pinaagi sa pagundang sa mga buhat nga maglikay si mo sa mga ning klaseng paagi. Pero ang uban ginahimo na siya lubaba nga pangkatulog. Diba? Mo na siya pinaka-effective kayo pangwagtang sa insomnia. Pero naayuban nga grabe na jud kayo ang insomnia kabisyo, bisa kung saon pa ninyo binira-bira diha. Bisa kung saon pa ninyo pinapuga-puga diha gyud. No? Pag grabe na jud kayong imong insomnia mga kabisyo, my love so sweet, maglisod jud ka og tulog. Pero mostly mo ning ginabuhat mo ng gabi na siyang ginahimo namo para paguman dayon tulog. Lamig ang tulog, halos di na ganahan mata. Nang gani pag malangan-langan ta mga kabisyo sa inganang pagiha, mo na siyang hinungdan ni ana. Nagparaos jay. Pero sultihan ta mo ha mga misis nga dili ganyan silang banya nga magbuhat ug magtan-aw sa mga inganya mga pornografiya. Pakusinsahon lang gud ninyo. Di man ganyan siya maayo gyud. Pero dili man ta mo sulti nga maayo na siya. No, di man kita mo sultihan niya mo gina siya kailangan niya mo, dili gyud. Di gina siya maayo gyud. Bisag unsaon pa na mo grasyon dautan gyud na siya, no? Oo. Kay kana siya kahalayan man gud na. Pero mo lagi kay mo ang pagkatao, ang among pagkalalaki, naanad sa labas ng mga panginahanglan. Labaw niya, bisa mangganig naglakaw lang mo dyan sa kadalanan, no? Makita lang may ugunod. Makita lang may gamayng karne. Lain na kaya mong imahinasyon, no? Tama mo. Sa mga unahon niya, ginhubuan na mo niya mo, ha? Tama mo niya niya, pero sa unahon niya, na mo niya, magbuot di mo, mag-unahon niya, miyan niya. Kay tungod na sanay manggutuod ta sa mga inganyang klaseng pagtanaw og mga pornografiya, muna po niya nga to ang mabutang sa itong imahe bitaw, tama to yung mga ingon may kiling, mawala dyan ka sa focus yun. So bayo yun nga ibahin ang imuhang focus sa laing mas importante yung mga butang, ha? Kung makapuga man gani ka, kung kay asawa dyan, di mo kasawa nila ipahimongti, di ba? Ayaw niya pagsarili diya. Pahimongti kung gusto kang magsarili ka, ang gusto mo sa mga misis manggod nga bisag magsarili ka, bisag magbatil ka diha, ubanon gyapon mo siya. Nagyapon siya participation. Okay, siya biya ang mag-record sa imo ha. Kanya bin na siya gitawag na to criteria of judgment. Tungkol sa mga score ni mo diya, ha? Kay mo score man kaniya, mo score po sa nimo, ha? What is the score of Kuala Lubaba? Kining performance level. Performance level depende na ay 50%. Audience impact. Audience impact. Pero bitaw ala sige. Kumahuman ala kamo na bala igo niya na mga kabisyo, no? Okay, mo lagi sa tong gingon kaganiha nga mo ni siya samag sigarilyo bitaw na kun habit na namo among utok murag nay kaugalingong kinabuhi bitaw nga magpugo sa muha nga tan-aw sa kadto. Dili na imong utok may kiling kuya siya kining demonyo na. Imuhang kuya siya kining daotang konsensya. Nagasulsol sa imuha. So mo nang hinluan niyo imong konsensya nimo, ha? So, dapat yun siguro, musimba siguro ka nyo. Lamdagan ka, pag musimba ka ni kadi kay musimba-simba lang, minaw dyo ka diya. Ha? Ipadapat yun mo, idulot yun mo si mong kasing-kasing. O basa ba kag Biblia diya, para gid mas makuan gid nimo, nyo? Matawagan niya. Imuhag yung malamdagan yun yung kagalingon. Pwede po mo na yung buhaton, misis. Sangyawan niyo mo yung mga banya nimo. Ha? Sangyawan niyo mo yung banya. About niya unsay mga bahay, mga dili maayong mga buhat. Mag-research mo. Sangyawan niyo mo yung mga niya. Sultihan niyo mo sa mga consequence, no? Mga dili maayong mga pwede mahitabo sa sige niya ginganya, no? Pero actually mga kabisyo, my loves, pangit man para sa inyo ha, pero di magini maayo ni siyang ingani, no? Naaday siya kung mga medical nga tao pampasultihon na ay maayong resulta ang ginahimo tuod nato nga pagbatil, no?
Oo. Naapod siya good benefits kumbaga. Makapakuan siya, likay siya kanato sa mga gitawag natog prostate cancer. Makatabang na siya ni ana. Mahilikay ta sa mga sakit nga ning ining prostate cancer. Muna siya yung mga problema na mga kalakinan, mga kabisyo. Sa unsang rason, taas ang explanation ni ana. Pero kung mag-research mo, yes mga kabisyo, my loves, makatabang na siya. Wala ko naingon nga makaayo ha. Makatabang lang. Okay? Makatabang nga dili ka magka-prostate cancer. Alright? So, padayon ta, and of course, sa gihapon mga kabisyo, okay, kini nga to ang tulumanon, ay mong kalimot ni ana, gihatod nato sa Gesture Marketing Kalabo Plus Herbal Supplement, nga dunay mga ingredients, nga kalabo mangosteen, malunggay, gabon, panyawan, o ginseng, nga manalipod sa ato ang kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Kalabo Garlic, Lemongrass, Turmeric o Luyan Dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kay sa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Gesture Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Sirenobes 09309736009. Again, 09309736009. Duyugtas padayon sa tuwang panaguban, alas 12:33 na. Dili gapon sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kamusta taninyo diha mga kabisyo, my love, so sweet. How's yours there? Hello day ni Manhid na may itong pagpaminaw Sarangani Province. Dagang salamat diha sa inyo And also diri dapita sa mga lugar na abot sa tuwang pagsibya, padayon ta sa unahan, padayon sa pagpaminaw. Tutok Pakatok sa Udto, kini si Mike Kiling. O kini po, Jilulu Baba, ha?